pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, maigbuntag kaniyong tanan. Aniyan ang sab kita sa atong tulubanon sa Facebook o YouTube ang Sliced Bread. Dining adlaw nga Sabado ang ebanghelyo ato ang gikutlo gikan sa ebanghelyo ni San Marcos. Kapitulo 10, versikulo 13 ngadto sa 16. May pipila ka tawo nga nagpadala og mga bata ngadto kang Hesus aron sila hikapo diya. Apan gikasab-an sila sa mga tinud-an. Sa pagkaalinggat ni Hesus niini nasuko siya ug miingon sa iya mga tinud-an, "Paria kanako ang mga bata." Ayaw sila did-i kay aging harian sa Dios ila sa sama ni ining mga bata. Timan ininyo kini, ang dili mudawat sa pagkahari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop ni ini. Unya iyang gipangugos ang mga bata, gitapion ang iyang mga kamot kanila o gipanalanginan sila. Nining atong ebanghelyo, si San Marcos nagpakita nato sa hulagway sa kinaiya ni Kristo Jesus nga atong Ginoo nga usa gayud ka mahigugmaon o mapinanggaon nga Ginoo nga nagpakatao o nagpuyo uban kanato. Mahal niya ang mga tao. Ang katawhan bisag unsa man ang iyang status sa iyang kinabuhi. Madato man siya o makabos. Malalaki man siya o mababae, mabata man siya o hamtong na ang panuigon or ang iyahang pagkatao. Itang tanan mga mahal sa Ginoo o buot gayod ang Ginoo nga kitang tanan makasulod sa gingharian sa langit. Pero klaro po kaayo ug tataw kaay dinhi nga ang mga kinaiya sa iyahang mga apostoles nga mura siguro di siya igihan or discriminative sa ilahang kaugalingon ngadto sa uban. Sa unang panahon, ang mga bata sa panahon ni Kristo murag wala kay na siya bili kay ang bata simbol man na sa powerlessness o kanang pagkaubos o yamot kay wala manggudin tayo mahimo ang bata, nagdepende raman ang mga babae ug ang mga bata sa unang panahon. They were not even counted as members of the population. Ang mga lalaki ra nga mga hamtong. Pero gipakita dinhi sa atong Ginoong Hesukristo His love. The love of God is all-embracing, is inclusive, and He loves everyone equally. Pero, bisan tuod, mao kini ang pangandoy sa Ginoo, kakitang tanan, mahiusa kaniya sa hingpit, nga maangkon gayud ni nato ang gingharian sa langit. O makapuyo kita sa gingharian sa langit. Kaya mao kini ang pangandoy sa Ginoo nga kita mahiusa kaniya sa hingpit dito sa langit. Apan may qualification gayon, usaon pagsunod sa gingharian sa langit. Og tataw kaayo kana dinhi sa atong ebanghelyo karon. Nga niingon si Kristo, "Timan ininyo kini, ang dili mudawat sa pagkahari sa Dios sama sa usa ka bata, dili gayon mahisakop niini." Unless nga magpakahimo kita ang atong mga kinaiya sama sa kinaiya sa mga bata, dili gayon kita makasulod sa kingharian sa langit. Sa may pasabot ani, magbinata gyud ta, magdula ta karon dag siyatong, magdakbanay ta karon sa dagko na ta. Dili na maoy pasabot nga childish, becoming childish, no? Pero ang atong naay kinaiya sa mga bata nga dapat natong
ato ang ihambin sa atong kaugalingon. Dahil kinaiya sa mga bata nga dapat natong i-emulate sa atong kaugalingon aron kita kahimutan sa Ginoo, aron kita mahimong takos sa gingharian sa Dios. Sa ako nag-ingon sa unahan, ang bata simbolo sa humility. Kay ang bata dili gayud siya habugiro sa iyang kaugalingon. Ngano man, kay di ang bata wala siya ikapanghambog sa iyang kaugalingon nga siya self-reliant. He is always dependent on someone. Yang ginikanan pananglitan. Kay dili man gyud makaingon ang bata nga ay nako wa na ko ilabot ninyo. Ay nako hilabti kay independent ako, self-reliant ako. Ang bata always accepting and acknowledging himself. Kawala gayud siya mahimo kung wala ang iyang mga ginikanan. It's an expression or it's a sign of becoming humble. Nga kung kita dili ta magpasiatab sa itong kaugalingon, nga kita we are already great and we are already capable to live all by ourselves, all by myself. We always think, at huwag yung muna-unaon, kanunay kita nagdepende sa uban, and much more na kita nagdepende sa panalangin o grasya sa Ginoo, divine providence. Kaya bitaw kinaiya sa bata, kung ato ading i-relate sa ato ang kaugalingon, sa atong pakigrelasyon sa Ginoo, kung naa sa atong huna-huna, galaman o kasing-kasing, o sa atong kalag, nga moingon kita, I am nothing without God sa akong kinabuhi. Nagpailag yung kada nga kita sama ang atong kinaiya sa mga bata. Nga moingon ang mga bata, wa jud ko'y mahimo kung wala ang akong papa, wala ang akong mama. Kaya I'm always dependent on them. Itapos sa atong kaugalingon, wala tayong mahimo sa atong kaugalingon. We are nothing without God. And so we depend and trust always the love, mercy, compassion, and divine providence. Ikaduha, nga kinaiya sa usa ka bata, nga gikahimutan gayon sa Ginoo, kining bata bitaw, dili ni siya madinungtanon. Ang tao nga madinungtanon, layo ra gyud kaayo sa kinaiya ni Kristo. Layo ra gyud sa bithi sa Ginoo, sa ebanghelyo nga gitudlo ni Kristo. Kung imong obserbahan ang mga bata, usahay magdula na sila, unya mag-away, magsinumbagay, usahay kada magkinusiay na mga babay, magkinarwasay, maghiniwiay, mga na ilang mga kinaiya kung magdula na sila. Pero after an hour or two, magbalik na po na silang dula. Kani, yung kani makaingon nga nag-away na sila. Kay mahimo na po silang amigo na po kaayo, malipayo na po sila kaayo nga nagdula, as if gawala gayo na hitabo nga away. It's a sign of humility. It's a sign of being forgiving. Nga dili madinungtanon ang usa ka bata. Peaceful ang iyang kasing-kasing kay wala may pagdumot. Pero kitang mga dagko, mga igsuon, ang mga tao nga mga dagko na lisod. Kay kung mapasakitan, magdumot man. Unya pagdumot, dugay kay maulian. Bisag pila na katuig, inumduman. Pero ang bata, forgive and forget. And love each other again. Sama sa atong Ginoong Hesukristo. Pusa mga igsuon, kapanaminan yun nato ang mga bata. Kay ang mga bata, ang ilang kinaiya, gikahimutan gayon sa Ginoo.
Kay mao kini ang mga kinaiya nga nag-reflect sa kinaiya sa atong Ginoo. Kung ang atong kinaiya sama sa kinaiya sa mga bata sa ako nang giisgutan, dan mag-reflect usab ang atong kinabuhi sa kinaiya sa Dios. Ug ang ayan lang gayon kita nga makaabot o makapuyo uban sa Dios sa iyang gingharian sa langit. Kini nausap si Father Edward Labadisos, ang parochial vicar sa St. Michael's Cathedral. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.